Gikumpirma sa PRO-11 nga dunay mga personahe sa Regional Mobile Force Battalion sa Davao International Airport kay duna sila gihimong simulation exercise kun SIMEX. Sukwahay sa nanggawa sa social media nga gipaalerto sila tungod sa gingong warrant of arrest nga gipagula sa International Criminal Court kun ICC batok ang kanhi President Rodrigo Duterte tungod sa war on drugs sa panahon sa iyang administrasyon nga daghan ang nangamatay. Actually, naay na-deploy sa Davao International Airport na RMFB-11. And then, kagahapon na sila gi-conduct na simulation exercises in relation sa upcoming na national and local elections. So, basig matingala mo, nga namang RMFB-11 ang nag-conduct of simulation exercise. Tungod kay sukad pa sa una, ang na-deploy yun din sa Davao International Airport kay ang RMFB-11 or ang Regional Mobile Force Battalion. Sila na mo nga nakita din ninyo sa entrance nga mag-check before mo mosulod sa airport. Giklaro sab di Police Major Catherine De La Rey, ang spokesperson sa PRO-11 nga wala sila impormasyon kabahin sa gingong warrant of arrest sa ICC kang kanhi President Duterte. Gipasabot ni De La Rey sa publiko nga ang gihimong SIMEX sa mga personay sa Regional Mobile Force Battalion kabahin sa ilang 100 days nga operational activities alang sa 2025 midterm elections. Yes, na-permiti ang presensya sa RMFB-11 din ha, kay sila mo po dyan ang nag-secure sa perimeter. And then, katong mga police nga nag-SIMEX na apagihapon po karon sa area. Dili ko makahatag sa exact nga number, oo, kay magdepende man po sa simulation exercises na gina-conduct sa RMFB-11. So, dili na siya in relation sa any other issues nga nanggawas karon. Purely, ang focus karon kay ang pag-conduct o kanang mga contingency planning and simulation exercises. Kana siya na simulation exercise, part na siya sa katong 100 days operational activities from February 1 to May 12, 2025. So, dili lang po si RMFB-11 ang nagkakandak o simulation exercises. Pati na po ng Davao City Police Office, ang mga police provincial offices. Gilimod sab sa PRO-11 ang gingong naka-heightened alert ang PNP ug nangandam sa pagdeploy og libuan ka mga pulis sa pagdakop kang kanhi President Duterte subay sa gipulang red notice sa International Criminal Police Organization kun Interpol. Ikundina sa chairperson sa Committee of Peace and Public Safety sa Davao City Council nga si Councilor Attorney Luna Acosta ang gingong SIMEX sa mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion sa Davao International Airport. Sumala niya Acosta, walay gihimong koordinasyon sa bisan usa nga unit sa lokal nga gobyerno. Sama sa naandan kung adunay himuong SIMEX ug dapat apil niini ang ubang ahensya sa gobyerno. Gipasabot sa PRO-11, dili tanang simulation exercises dunay ipagawas nga advisory. Kay sagad sa dunay ipagawas nga public advisory kadtong mga SIMEX nga dunay kalambigitan sama sa pagbusika sa eksplosibo o bomb threat aron dili makahatag og kakuyaw o kabalaka sa publiko. Luyo sa mga nahitabo, gipasalig sa PRO-11 nga padayon ang ilang pagpaningkamot na maminti na ang kahapsay ug kalinaw sa Davao Region. Himo din namo ang tanan sa inyong kapulisan sa Davao Region na maintain nato ang peace and order nga na gina-enjoy na nato karon sa Davao Region, and ang naka-focus ni karon sa among preparation, security preparations para sa umabutay na national and local elections. So, part na din ang mga simulation exercises ang ginabuhat nato ng mga checkpoints. And nagpabilin hinuon nga normal ang peace and order situation sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.